man mo. Jokes lang. By the way, una ka magsugod sa akong suwat. Timbay ako sa akong mga silingan din sa Saksa, Davao City. Dili ko nagpuyo sa may lapit sa old airport. Pareho kataas sa aeroplano ang ako mga pangandoy. Apan kaniadto sa tanaw nako di na nako kini makabot. Ako na si Eunice. Nice for short. 23 anyos. Naggraduar sa kurso nga AB. Akyat barko. Oo. Usa ko kababae nga gasakasaka og barko. Sa tinuod gikauwaw ko na apat tungod sa kapobrehon. Wala ko'y mabuhat. Size anyos pa lang ko sa diyang nagsugod ko. Ug kat-kat og barko. Sao na bangka, karon barko na. Akyat bangka, pagdako, akyat barko. Katong gamay pa jud ko. Akyat balsa. Katong kamay pagyug ko. Akyat bida. Balba bida. Katawi lang ko ninyo. Kaloko mo sa kuha? Kaloko mo? Wala. Sorry. Nagkarit away lang eh. Gusto lang ako ni i-share para makuha og pagtulunan sa uban. Klase-klase na nga akong nahimong mga customer nga seaman. Mga tagalaing nasod. Abi na ko wala na'y kahayag luyo sa kangit-ngit na akong gipuy-an. Og din hina nagsugod. Agtap daw, tawang kinabuhi. Nidunggo na ng imbipos on. Aray, kung sila, arrival to departure. Pas lang saan siguro ko to'y, oy, kaya ginisminurya man ko to'y. Ako po, lahat tayo ay mo may pagsugod ka sa kong menstruation. Pagsaman mo, sayang nga ng kwarta. Tulyaris na, ha? Dulyares ka mga rasyan man na sa may dulyanan ng rasyan. Dili na rasyan, no? Tanawa na, ha? May Everest liner. May Everest liner, ha? Alam mo, Ikantsa pa na. basta mapasa ko ay kilain yung kaya kong pamati ron. Dahil naman yung mga Ruso ay kisadista kaayo. Ako po siguro, parang lainan magukuha na tuway. Ay, nice! Ayun lang guys, uy, sayang kayo, nice! Ikaw, nice. Sayang yan ang kagwapa ni mo. Kagwapa ni mo na, ha? Para ako po, magkakwarta po ko. Kuan magutoy ka ng hadlok, bigo dagatunon baya kay ko. Text na. Masana ko, ha? Bara-bara sa nagili ka. Yan na ba ni Achichi?
Si Kapitan man na nag-text na ko di ay. Kap, okay na kap. On the air na may kap, on the air. Ala, oy, mga Ruso na ang kapitan sa barkuhan na. Ala, kurtahan kayo natin. Oo, bahala Ako, kung walang ni nagsakit akong puso lang, sus. Bigwasan ko yun na. Ako gani. Ito si Laites, magugulit pwede. Kailangan di na baton sila. Mukhaan mga bunot. Sige, na naman doon. Ano lang sige na. Nice na lang. Sige toy. Ako na lang ng kulong kayo. Wala mong permission ano niyang gabi sa balay good. Sige na panawag ang barko. Nagbarko nga sige busina ba? Bisa ko na suga. This is my Good morning. I am Captain Takirob. Good morning, Captain Takirob. Takirob Gotnob. Naglilati naman yung Rosso niyo. Interchange, Takirob Gotnob. Interchange. Ano naman na dyan? Barakan, Gotnob. Takirob Gotnob. I have a job. Captain, this is nice. Oh, very nice. Very, materialis puertes. For Mother Russia. Abre. Oy, abre daw. Hi, sir. Welcome to my cabin. Captain! I am Takirov Gotnob. Captain! Open the door! Yeah. Where's my money? My share. Share. Uy! Ang kana kwarta, oh. Lain man yung kwarta sa Russia kay... 40 pesos. Lain man yung kwarta sa Russia, mara picture man yung napula-po. Dapat makani. 40 pesos only. Wait, 40 pesos. If your girl is yummy and delicioso. No, because my being damaged in a long ride and winding road. The banks in the 50. Pintar ni berputa ni usuan niya. Okay. That on kun DVD niya be. Hey, back Captain. May DVD. Bad overboard. Are you okay? Captain, what is your name, Captain? Captain Takirov Gotnob. I like your name, Captain, but you know... I am a Russian. From Russian? Russo. Oh. You're a lot of aliens here in your cabin, Captain. Yeah. So, Captain, what do you want to me, Captain? I want you. You want me? Oh, come on, Captain. You want this, Captain? Captain. You know, Captain, My name is Takirov Gotnob. Every segment of this program, you know, Captain, is a lot. Oh my God. Captain, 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 you're so very. You sit down. You sit down. You sit that chair. Okay. Mamunal man yung kapitana niya. Ayoko. No. Tama. Agay. Sa lista mo na nilusuan eh. Here's my Russo. Agay.
Nagdalan ko ikong spaghetti dito eh. Saan itong rusuha sa lista kayo? Ang yatang sa kuha kamay na kayo, oh. Suman na oy, ako'y customer dito, Chinese. Gikan to Scarborough Shoal. Hindi na siguro kumato dito, girl. Ay, sayang sa kayo, girl. Sige na kayo na ko kay tumatag. Girl, uy, saan man ako ni girl? Baka pinanbidyo kang kuhan, tambal kay Chikinchik. Sige na. Ala-alang Chinese mo ka, alang hapon-hapon ang iyong O hatag. gani. Kitagani ko equipment. Katong green bitaw na nagana kong bugas. Lagot sa kuhato pa. Wala yung duwata ng equipment. Katong kuan, katong katsa-katsa. Oh, katong kuhan. Asititis. Sige na, tuwa na to. Sayang kayo to. Sige girl, last na ni girl. Last na lang yun. Wala yan dito, girl. Nice. Pwede mo kang muundang na ana, nice. Ano ba bot mang kabot? Ayoko na alabot. Kabot ba? Ay pagbot-bot sa kabot. Wala ba? Nangakuha lang ba nga? Siya kuha, ay buha magiging na. O, manyarin mong ilawan na. Ano suko man ka? Hindi ko gusto kubot-butal ka naman. Ikaw mabuhay sa kong pamilya. Ha? Kabalo ko ba ka na akong pamilya na akong usay na, usay wa. Ha? Nangakuha lang man nga. Dili ka mapasakitan, matanaw na itabot sa mo. Ay karara, timing nga na may permanente na nila sa Davao, di man. Kapila man ti kag ingnan nga dawat, man di ka kung unsa ka. Bot, sortiya ta kasalamat kayo sa pagtawat. Apa din ako na kaya na nga inaanak kay mabuhay sa gugma-gugma. Di ko buhay ng gugma. Ha? Nice. Niagi na kuha na. Manirota niya ako, manirota niya ako. Unsa man na? Kwarta ruta. Nice. Dati kong adik. Dawat na ko na imong kung wala kay kagahapon, ako wala ko'y kaugmaon. Nanasag ka na yung nanasag ka ng style ni mo. Ha? Ayoko ka na. Tindangin na lagi na. Dili ko. Dawat ti ka nice kung unsa ka. Di ka na. Ay kung but-buti ha. Uy kwarta. Uy kwarta ron. Kwarta ko. Sayang ka itong kay Tucker Vessel itong mga Chinese. Kami. Kok choy la. Sini di ko. What is your, sir, what is your name? Hey. Legit. Legit? Legit. Hi, sir, legit. Hi. You're Japanese? Japanese. Ako, itik ako, hindi ko Japanese. Why you hike? Hi. Hike ayo. Ako bugas na. Gusto ka bugas? Libre ka bugas? Okay. Libre bugas sa ako di ata na gika China. Ha? Dili para ba inong tawon ka expiration na ugma. Disipon masiguro ni siya. Ano yun bitulya, Bisaya? Practice ko. Asa ba ka? Practice ko. Nakadi ko sa sayang ko rin wala. Nako, chinilasan na. Chinilas. Matulog yung lapalapaning na ano. Ito ka kao ka chinilas? No. Dili. Plastar. Resibo mo di kayo ng chicken. Sir Lee. Sir Leo. Sir. Legit. Sir legit, sir. No, sir legit. No. Legit. Why no? Sa ko bugas. Ako atag imo. Sama na sa Dapat sumay. I show my love to you. Hupya. Hupya. Why hupya? Munggo. No, sir. No. Diri pasta na. Ikaw sulod, ako diri kwarto. Dapat ikaw. Musibat ko ni musibat ani. Ayaw na sibat-sibat niya. Ano ba ko niya? Dakoy ikong pagi di.
Lunggo ka. Ang Chinese at lunggo ko. Magbuot ka, Blau. Ladto ka di. No. Kami. No, Captain. No. Ako tiltil taya imo. Wala na taya. Ikaw tiltil, ako taya. Gusto ni katiltilog taya na hindi chipping hammer. Bunalan ko ni Kulo. Ah! You want this? Bunalan ko chipping hammer ng agtang aling pre. Hay! Gusto ni wala. Apon dyan yung jika ni ba? Masibat ko. Masibat ko na kuya pa na. Balik di! Ilunggo ka! Diin ka kanto ah! Igukod ko, Sino ka dali? tawi ko ba't bigay, igukod ko itong hapit ko bunali atong mong customer. Ay kabala ka. Kaya kuha ng bunalang ko ng musuda dito sa balay. Nato, padalo na tayo. Bukan man, ay lang naman barkuan na, mura na nagkakwarta. Hindi na ko kaya ni trabaho abot. Hindi na ko kaya abot. Inabitaw di ka nga undang. Pinaalang ko dali. Bot. Tagoy ko bot be. Hindi na kay ko likod bot. Bunala kong butilya bot. Nabot yun ako likod bot. Ano ba? Sus! Tanawa bot. Sa man imong sampot? Biniboy may pangalan na ito lalaki daw. Nagkukod sa kuha. Ang imong sampot namin silupin nga pula. Isip kayo bot. Bot. Masaon man ang lago ni bot. Oy. Nice. Wala ko ingon mo nice. Kinaalam ko dali. Sa man? Unda ba ka sa kong trabaho bot? Wala ko'y labot unda. Basta undangin na imong trabaho niya. Magkuyog na tang duha. Sa man? Sugot ka? Bot. Uslan man nga. Wato na tayo itong customer kanina dito. Ipadayo na lang nato dito dito. Nice. Bot. Dawat ka kung unsa ka. Salamat kayo bot. Dawat ko ikaw. Bot. Bobot.